Gipalunsad ni atong Pebrero 21, 2023 ang Canopy 25 Project, usa ka makasaysayan nga inisyatiba alang sa kalikupan nga gipanguluhan sa gobyerno sa Dakbayan sa Kidapawan nga nagtinguha sa pagtimaan sa 25th Charter Anniversary pinaagi sa pagtanom og 2.2 milyon nga punuan sa kahoy sulod sa usa ka tuig. Ini nga dakong kalihukan sa pagpangtanom og kahoy kabahin sa kinatibuk-an nga proyekto sa Luntian Kidapawan Program, usa ka kampanya sa kalikupan sa pagpakunhod sa epekto sa climate change pinaagi sa padaghan sa punuan sa kagubatan, panalipod sa mga tuburan ug pagpahiuli sa ecosystem. Ang proyekto naglangkob sa pananaw nga magtukod og mas berde, mas himsog ug mas malungtarong kidapawan alang sa mga kasamtangan ug umaabot nga henerasyon. Pagtagad sa kaseryoso sa pagreserba sa kinayahan, ang Canopy 25 nagtinguha sa pagpahiuli sa mga ecological zones, lakip na ang mga kagubatan ug mga tinubdan sa Mount Apo Natural Park, mga critical nga daplin sa sapa, mga luna sa gobyerno ug mga wala magamit nga pribadong luna nga mahimo pang gamiton sa pagpangtanom. Ang